Subling gibaha ang pipila ka lugar sa Davao City tungod sa kusog nga ulan dala sa low pressure area. Mga motorista na perwisyo diyang sa dala na misubay ang naghagurus nga tubig baha. Ani ang report ni Jandy Esteban. Gisugat og pugos niining lalaki sakay sa giminahong motosiklo ang naghaguros nga tubig baha sa daw sapa na nga karsada sa barangay Suwawan sa Davao City. Resulta sa way puwas nga ulan. Wala damha nga kusog di ay kaayo ang bulog. Hapit na hinuon kini maanod. Mayo na lang kay gitabangan dayon ni ining tulo ka residente sa lugar ang rider nga mapadaplin ang motor. Ang ubang sakyanan gipadaplin na sa aron dili maabot sa tubig baha. Sumala sa mga residente nga naguba matud pa ang kanal sa lugar. Rason nga sa karsada na nisubay ang tubig. Sa barangay Baguio Proper, Baguio District, Davao City. Nadala sab kining lalaki o ang iyang motor sa paghaguro sa tubig baha nga misubay na sa dalan. Ang ubang sakyanan wala na miyako og lahos ug mibalik na lang sa agi. Nagpatuma na ang City Disaster and Risk Reduction and Management Office ug forced evacuation sa mga nagpuyo dol sa mga sapa, labi na sa Davao River, human miabot sa critical level ang tubig. Dinhi sa Jade Valley, bisan wala pa nagbaha, gipabakwit na daan ang mga residente. We are conducting a preemptive evacuation sa itong mga katauhan kasi we are avoiding the scenario na mag-rescue ta. Kay mas daghan magod tao ginabutan na to sa langanin. Ang pagdaot sa panahon, epekto gihapon sa low pressure area nga anaa sa silangang bahin sa Davao City kagabi sumala sa Pag-asa. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.